Salmo Responsorio, ikakawaag pito nga Domingo sa tuig, Year B. Bisyonan nunta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa ato kinabuhi. Bendisyonan nunta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa ato kinabuhi. Bulan ikaw nga madlukon sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan. Kay magakaon ka sa bunga sa imo binuhatan. Mapulan gayud ikaw ug mapanalanginan. Bendisyonan nunta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa ato kinabuhi. Ang imong asawa mahisama sa usa ka mabungaon nga bagon, nga nasa tugaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga ulibo, libot sa imong tala. Bendisyonan nunta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa ato kinabuhi. Aniya ingon nini pagpanalangin ng tao nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manalingin kanimo gikan sa Siyon. Makakitaon ta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem, sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Bendisyonan nunta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa ato kinabuhi. Makakita unta ikaw sa mga anak sa imong mga anak. Ang kalinaw
manaunda sa Israel. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi.